lang hilin eh. Namin yung sakayan ng ibabag. Nanapo ko pa doong o baling siya. Ay pa doong, abot na jud. Alis. Nara ba to? Kung anong naging badya? Dabo-dabo. Sinog ba ang saging? Sinog na? Pasok ko sa simod. Hilong nito na? Yes, ma'am. Asuka lang ba tayo nga ni? No. Patay ka suka. Kung gusto ka. Isi. Ako gusto na gija. Gusto ba pata? Hindi nga mo. Nilaba pa? Nanapadong, nagkatang nagtrako no. Nagalatang na? Kamuti. Magbutol. Kamay dang motor. Papasok na yung taglaba, tagluto, tagpakasiro. Ako ito Hindi ko nag-apply, tagpakasiro, tagluto. Abala ka, ibang plate eh. Oh, lagi okay ra. Oo, mo daan ko kay. Nini ka dapat sa kuy, ito magmana eh. Taglaba kang Adlaw. tagpisong adlaw. Tagpisong adlaw ko. Pilang sildo na ako sa kay mag Uy pod. Pila sila tupad. Pila sila tupad. Takas mata mo. Lugod na ako kay Katul. Aral mang tili-apply, si Tiri, ngita mo nagyaya. Nangita gaya te? Banuban niya. Uban-uban niya, patsikap. Patsikap. Pag Manila. Sige ah. Ay, jang lula. Nangita gaya? Nangita nagyaya, ingos limbil. Tagalalay niya, magpatsikap, maglaba. Lamu mo ko lingaw tiri mo. Sundog piso. Kada kinahanglan nagugunin mo tawagi ko anak ako largo na. Di man ingag kada adlaw na ako nimo ka magidi mo kada adlaw kinahanglan kag yaya. Sa mga extra process here, nagbalik sa trabaho sa Laundries Manila. May Pasig raman, todo raman. Okay na lagi na kay dak na. Huwag kalipin na oh. Balik na po, di ko naglibog na. Kaya, amin, tatay. Itay. Di ko mina, wahak ko nukyang. Ato tayo sa ito sa. Ito nanay. Tama lagi merong balin siya. Basta sa imi lagi na balin siya. Ay, one. Suba mi o kanang maskara. Grabe ni kambot. Kaya mag-night swimming ron. Mag-night swimming mi, kaya mag-uskiya. Mag-sirlin. Kutere. Kaning bahay ni Emilio, awan ng himong tagbuanan. Ng mga okasyon. Ano nila ni magtapok. Sa gabagdo. Ang gagawin na kayo yung paganihag mula ang dipistiya. Mag-swimming ko na ron. Yan na. Magdato sila og isda. Marang utog na pinila to si Rilin. Saan nga kang tindahan sa una sa lapad. Nahurot na.
Dagindahan ni Mama, may mga sigarilyo, Winston, ang pagtirawag kanila sa ng Winston. Ha? Karon pamanugan? Ada ba? Magburo nga kuan, magburo nga lights. Belum mampu dito sila. Kublo si mga ganan. Kami pa-floor sa una. Ikan Tirawag ka na ba? ikan po isa sa floor. Pero wala mo sigarilyo, katulong naman ang prepan. Kuan ba kanang nay siyempre gusto ra pa mi motilaw ara man pud og ignorante mi man ni guang ara man mi mga ignorante dai mi. Silaw. No. Amar nagkalaw mo ko ni. Sigarilyo, may katulong ba niya? Enggak. Pahit man din, karang lisod ba na po kayo ni, mana ag-asudari mo. O di ganay takay pa kung saan pagbugan. Taak no ubong. Wa mo manggamin diri mo manugan ha. Nasa una ni kabog, tagay-taga mo sila magdanan. Aglan harapan, Jason, harapan Jason ron. Shout out kay ko ni Jason na singa isang ano? Account Oh, aw. Di ba naman na Zay ko na sing mo pa na sa reels. Jason balaba? Gani, si Jason. Hara ka, ano ka rin basak bata? Naman, friend man, may magkwentong it man ang mga po. Sa kami na sa ko. Ay, ang dami ay. Depende. Depende ba ni sa floor sa una? Kabaw pas floor nga. Nga na ang floor. Tumitin ko mo tiriyak ka. Magdilak na floor kay gusto mang maaban. Ang lagi dyan. Gusto Mo mang... ban, di pa na-stream mo ban sa ulan ito pa nagsalapan si Tiri. Di lagi! Katong wapas floor. Wa siya magkuhan dyan katong na floor na anad na si Jang. Nga nagtrabaho sa floor o bisa sa floor na trabaho sa una. Katong mga tumusindahan sa tindahan sa una. Si Tiri, Kami nagato. gawan tayo para steering giyan. Ako may na oras manila, wag buka pa sa kami. Kami nagato sa floor na sunod. Si Tiri, gawan tayo nagyan una na Tiri. Dalaga ba namin pura may daras ko? Last GG na. Kalau may mga trabaho. Halalag mo lo. Karoon pa nito ka Tiri. Ewan ko na buwan kayo mo eh. Kung na na. Lagi mingaw na kayo ni steering ni Will. Karoon. Lemo, alagi jud, mahilak magkani ron. Dahil ikaw makay magyaya. Halin. Sa una ka mo hila ko kumahubag ko. Tira ko na lang may magyaya ni mo tir, kaya kung magkakwarta ko. Kisabay mo kuan diha be, paplaja ko ninyo kay ginahanglan ko. Mga play kung tiri og yaya, galing kay mo sa Manila. Ako buka Manila. Ja. Yeah. Nadyo naman ang Manila ni Kia, luoy bas Kia. Dali lang ka Emilo. Magyaya. Ako, Kay kuan. sigurado ko dito kung hindi magkaya o Tiri magyaya kaya basig kami mag-iban. Ito na lang. Ang guro ng gida Ato man taming tira ron sa dagat, ato taming maghaling-haling sa dapling sa pinagkuhan man. Haling-haling. Hadlag pa kaya na isukoy. Nandi sukoy yung baloy. Maskiyahan, maskiya. Yay. Ino. Kaya ron, mapo, ginigaman. Yung mga nagkatapok midari ro wa damha dili nga nagtagbo midari sa bayang ini. Pinakalit. Biski gabagdo. Wa damhang nang abot midari. Maligom tamig na swimming ron galing kay niguan man. Maligo ko na. Maligo ko rin swimming. Abi kong maligog night swimming, namara. So, ano mo nga? Yun nga. Maligo mo tayo yung next swimming. Nag swimming lagi wala na jud. Wala may dapat. Tapok to may ganiha des Gabriel. Roy natuog na kay kapoy. Kami lang tikaw-tikaw, si Gabriel ling uli. Kay weekend man rong si Manaha, nahadlag pag Aslaw. naikuan. Nag tisap-tisap. Aslaw guys. Guys, ipalo ko ng Diyos ang Palo. YouTube channel. Palo-palohin Inday mo. Herlin. Ipalo ko ninyo guys, tinuok ko. Palo. Pero pagka ko magka-vlog, pero tabangi ko ninyo Diyan. kanang naay advice ba o kung sa'yo maadyo pang content kanang naara ka sa bahay nga aros di ka mutingag kay magalangan ka mutingag kay baw Buk kag saging. Bisad sa bahay mo ka. kung mapilusong Magsangag kag kuan. Mais. Suba day. Sa bahay raman kuno. Ato na suba.
Tabang ni Tir. Di man suka. Sabay naman ko, kaya di man sa kalaglag, kaya di man para sa Alicia ilang payanan. Kung sa Alicia pa kayo pwede maguna, ilang bahasa hugangan kaya may gunahan. O to Alicia kayo na may sabihin na. Nagaman ko sa hugangan. Mamuna sa mga Di mo ko, bongbong. di mo ko Saan sila? nga dyan. Mamuna sa mga bongbong. Mag-arin sa ilang mga Managkapumat ki, ana. gamit. Katabang ko siya kasi yung content ko sa sabay. Kasi yung Tir, malakapag... Di, Namo. mamuna sa mga bongbong, ilang mga prim. Diyan ka pa. Ang mutara kasi mga ugangan o mga parte ng love story. Istere mo. Oo. Ang mga mama. Magilag ang Diyos mama. Oo, patay mo na yun po. Papa. Ang husband. Pag-ukbol nito na yung mga urukan, yung pag happening itong mga sign up sa naging pangkat sila ga. So, sabay man ka ha. Kung si kagkanta ko, si kagsajaw. Lalo ng duha. Ano yung nagmampod? Hindi, why sounds. Lan naman ka diha. Uli ba ka sa Alicia, kaya tayo nang gulang huda na ha. Kung makalayas kong Manila, ikaw di magtanda sang buwak. Magtanda ka gunas bulang hudan. Kaya uli ikag Manila, nanay maputo. Pohon. Pero is Ginoo. Sabot na miskiya, ang inagidang papa. Ako yung mananghin nga, agtumudog to sa bayo ko, klase. Kaya napas nagsian. Maskiya maglingaw dito muli ka siya, kung tumagila kaya nas nagsian. Ha? O dito siya nga mga andrin nga magkaulig siya, kaya nasliksi. Ang Siliana. Ano sila? Siliana, din sigbang utana. Asa akong siya. Spila mo. Muna siya po nga maghingwaas kung gusto nga ulig alis siya. Baka ulit lagi nakalugasan. Alam sa tindahan, kay. At kaya bisa sa Tir. Paano ko Tir? Batugay mo, kukup sa tindahan ha. Kami nagpapurot. Wala lang. Amar kung Bye guys! Halam na na medyo. Bye guys! Salamat ko rin ha. Hi sa mga kuan ka nang naikasagitaw mo comment sa akong kuan vlog ka ng mga followers na sa YouTube. Salamat ka Junidjo. Pasin sunod pohon onig vlog na among ipang mention palihog lamang ko og comment. Among ipang shout out. Ito na bitaw mga butan sila. Ganahan ko nila bitaw. Ikaw ang Timers and family. Kana jud the best yun sa Timers and family. Basta daghan sila. Marco Per. Mark Cooper. Parang siri ulrit. Yung siri. Sagdira kaya hang pangsubadon tong mga kasag mong comment ang i-shoutout sunod. Salamat. Bye-bye. Bye-bye sa Ter. Bye-bye mga kainday. Bye-bye. Bye-bye sa Nay. Bye-bye sa Nay. Ilkern. Kabulangan lang mo Nay. yun ha. Satu muli yang mata. Muli na mo? Ha? Muli na tao. Ang ba alis niya? Muli naman pod me.
Hi, mga ate to Ate Pit Joy dito sa Cortez. Di man to sila mga tubag kamera. Di man prangkiya. Kaya, alas 5 pa. Good morning, Valencia. Kaya, taas na mga buhok. Kasi ako bimingaw na po ko. Nimo, ha? Ano naman na mag-abot? Kaya di mo ito injo ka sa kakay bukid mo ito injo. Hindi pa ka mo tagbang sa Alicia. Timpla na. Mainit na las miyay niya. Morning miyay. Miyay, pamasag message ni Upaw. Tugon pa kami po. Sige, may buko ko eh. Kaya pantay sa mga uli. Sige, klase. Kasi may tagilan na kaya ako trabaho. May trabaho. Trabaho sa may tupad. Ako po bag Anting tura, ano mo? tupad. Oh, sabi ko wala pa si ubus. Sa dubi na lang samok-samok. Maligo pa akong dagat. Paligo pa ko. Akang binlon ha. Kung matukos Manila pohon. Kung kaya klase, muli mong Alicia. Ang itugon ni mo, kay bubuig at ang mga tanam. Mahal kasi imong papa, ako may malangit yung papa. Na magkita pamulit si pohon. Pero bakasin man na, bakasin mo Alicia. Kaya ang mga bulang mo hidagtuog. Tanam-tanam. Kamoy magbantay. Ha? Aptik makamukbo. Kasi makauli, di mo tumuli mo igagaw na ito kuan. Fortis kay di mo tumo. Ato bag kamera sila, mo ignorante. Di parangkiya. Hindi na. Ingin na ba kasawa ng muban ka? Di na naman kamuban, nahanda kasi yung papa. No, nabay mong mami sa Manila. Tang, nami mong mami. Yung mami Binos, ito. Dalaging-ding na. Gahang dalaging-ding na. Dalaging-ding na. Pagaligo. Nakuhan man. Morning Roy. Dang ko Roy. Roy. Naman ka? Ano Roy bat? Mamat ka Roy? Sakit pa? Umuban ko. Banta ko sa dagat kaya paligo kahapon kay kami nagluto. Kay kung tak gabi kay night swimming daw hindi ay kawan man. Mangwagbat. Uban kong Roy. Balanon dako dira nagkita namin. Hi, hello. Da pagidang mister. Abot mi lagi dani. Kanling bayang imi abutanan ni namo. Matod pang nana. Tagbuanan. Kaya kang bata manganhi, aga kapod manhi. Ano yung magtagbo? Buwanan sa mga bantugang vloggers. Tagbuanan is mga way dagat. Bitaw. Di po dia. Tagbuanan na nagbo. Kaya, nagbo. Kiyang. Tugon pa sa dyan nagpukaw. Nagituan lagi po. Kay Mo nagito dani. ako dumi. Tuan. Ano sa gamay? Ipan lagi. Hindi naman kau pa, dan kau ba? Hello, good morning. Hala, daim na unsa man im nagluno ni? Telepon be, Janas Imalo. Uy, lamaskia.